Tigas ng mais oh. Laso doon kay murag mo pa pagturok. Doon, no? Hmm. Ngayon, ano mo, ginawa ko, palitan na. Tanam nimo? Hindi, nawa, giputos na nga, nawa. Sa may kuha na. Bagtok, ha? Bagtok? Dagag bagtok. Ano niya, ang gitanom na, Dagag bagtok na eh. butang na, tangag. Bagtok. Kamuti, karon bang, karon po, hunyo, may kamuti, hunyo, may tanong. Ah. Tigas ng mais. So mais na sweet corn. Kuha na akong granado ni. Ah, kanang kuan ra ni kanang Ano kung Bisaya ra. maispihan ko na, igikan kong Mindanao. Lamay to sweet corn. Ano, ilo? Oo. Ilo. Tanong to sweet corn sunod dia. Toy baligya. Kaya po yung pugkas nila, Oh, gigbasa naman din. mana na, habang iyan, nagdabda-uban, wang tiga kayo, uwan. Hindi dire mo nangagi paglas. Ya pagamat tagdaan na rin kilid dia kay murag duldool. Gusto mo tutang basak magtamak-tamak. Tanong dahil, tamak na bata. Yo. Tako mo po ning usaka diyan no. Ako gabuhat na sa una ni ngadto. Ni. Oh, bot din ato tumoy de. Mako luwangan ni, kung luwangan na eh. Ah, Saan mo, luwangan ni ata eh. Mako luwangan eh. Kang, kang kuha na eh, kang... pulo. Kang, Marites. marites na eh, kung luwang. Asaan ito nga? Hindi, kaning luwangan. Asara, puno mo na itong ubos. Ang kanay Marites na yan ito. Anto. Mali, puno ito. Ah, Kaya gamay na, mag-isang basak mo, kita gago sa kaluwangan eh. kaning naning ubos diyan kati Marites na yan eh. Kaya tanong sa luwang. Paingon na to na saging. Kali, induhan na rin, dungan rin. Mga pinapil, magpalit na. Yung apil kay... Kumalig no, sa unaan eh. Ano ka malig ini? Kumalig eh, sa unaan. Trabaho no. Sayang saging oh, naungan. Medyo kay was jaga agbas nagbanakon. Lapinig, yan. Lapinig bitaw ko no, hindi ko muha. Ang panahon daw. Limpyo na. Pero di matumban ang tayo. Bawal man na yung magpamimbro naman. Kani gikanis ko ano? Magpamimbro naman. Bawal mo naman siya. Gikanin ni babaw no paginog din no. Ha? Pinta to? Oh, Oh, nangaligid na eh. Damo ko, bato ulit sa una. Pag linog. Ngambak, bato ulit ang ibabaw. kadlog ka. Ako pag linog di ako itong kamalik ato. Ito, madugal lang kay way bato ni dagusos nimo. Dagan ko ang tayo pasag ka na kay. Mura mag-isip. Yung ugong, yung ubos. Tambok kasi. Tambok niya to. Tambok niya. Ako ng kasaan, basta. Kumsang, gani, paano Ay mo, naging mong pisaan di ako ning piso. wala yata wala pa 5 magpuso wala eh Dagko na piso. ano dito Ah, may sapaan na kanay. sapa na eh ito na Lubiyag mga kahoy ng nubo nang basa ko. mawa magyapo daw Madugay na no. pukon na puto ba kasi di man mawa og pukon na sige man panalinsa pukon na nalata na lurok mo bay lami ada mong turok ko lami ada mong turok Sakto na tagod yan kuwango na. Ha?
Katong 5 sakto to pang 1 hektarya to. 5 ka. Depende mo. Dawa mo narok. Ang dadalan ni kagkuan. Mapas mo lagi nagkuan. Moto makanig Sabado no. Moto kanig Sabado. Ato bay. Tawag ito ate, masawa magtrabaho to. Konsumo nimo. Napa kay konsumo na? Pare kung hapon, kilo kay. Adto ay laman ning Sabado. Ah, Bernes ang purugma. Umabag. Bisag mga alas 10 god hapon. Or hapon ba? Nagikan gani. Oo, okay. Maghapon kapag Sabado ko. Nya wata ko kay mga alas 9 basig ko mabot to. Kay dadatong Sige, gihapon ay pa-welding na mo. To na mo. amo to gitawag mo tikyo. Na nang sa meday ang ligid. Ana na pudag. Ang gimildingan. Nya, welding na pabalik. Di mo na puto. Amo yung nagubag eh, nagubag ko. Inala ko pila pero no pila may kuano na to. Maagyo ko lang pa yung hindi nga eh. Hindi tangan yung kulog mo. Kung ano, hindi mo. Oo, bigay ka, di mo. Bigay. Oh nya. Inala ko inig Sabado og pila. Mil kapel. 10,000 ka pen. Oh inala Sama ni padre mo. Bison. Ha? Bison. Okay, lami. Hindi dito no. Ang lami, di ko na, yun eh, kay... Di ka daw, ano, kusog mo ko. Kusog mo. Lugba ka to kay Nigpes, kapit ito. Hindi na kayo, ispat mo ko no. Ispat na. Ang lami, ipulwed, hindi mo lang ano na. Oh nya, mao man to inig Sabado. Ato lang ko ang bayad. 2,000 maka. Ah, pangutana laman ugma. Kanang mahuman na ba? Basig mahuman na puto ugma siguro. Usa kay murag aksyon man po kana na ko. Dai pakuan na tanan. Kaya po ko na para ron. Ipaan na Oh. tanan dai si pupod-upod. Usaha na naman. Kana tanan man kanang buhang ligid moy. Mil pen. Oh. Lagi ipaan na tanan bay ba? Barang laos ka kuha konsumo nimo kuan. Bugas ba? Ipaan na tanan ulit na si balik. Lagi arang niya magkig. Ay dalapya na nay. Dong. Na terapya na. Di ba mo anod? Yabot ya. Matay na nagturtol. Oh, na aja dai daghano. Kay nay hingdong sa pa na makabili ay panudanon na sila. Di ba may butang man man to nanod? Dito lagi ang butang na to. Angay nag na screen. Oo, to di tabag screen kay basa ba. Ana mo turo yun eh basa ko tamna na eh. Nga matay na nagturtol mo. Kay po na mudong po na ning hawom. Mudong. Ah. Daghano na to? Dali na miso dalapya. Subra ka to sa imong buhay na. Okay, lamit ting ungon mo ron. Ingon kako yo manarap suba. Okay, plano ko magtanom 29. Ay, talanganin pud man tagod ba? Di ka tagod di mo uplik sa buwag ni. Oo, gino. Di sa buwagan na naro gahapon. Ha? Awat ko sa adlaw. Ato dinhi ka ba? Kaya ka wala mo naro. Yung tikyo, daan pa dito sa gura na. Aw. Agpuwa asa magpuwa na ito. Ano yang tulo ka pa? Puwa. Kanay mo katungkuan. Ito hybrid ko tong tuahong. Mo mas daghan pa ni puwa lagi. Daghan lagi ko motorok na. Ani hybrid? Ang puwa na dinrok. Nuro ko kuha. Kuwangon ang tagura na. Kaso na eh. Naampoy usang sako pa to. Sa kuha? Dili fructose bay. Kanto mo
Wa sa Sabado ya pas-apas to kay ilain naman tutuan ba. Oh, apil na laman tog da. Pero kana apil man tamnan kun haon nga ma kuan ang tago ya. Kare sa lang ko yun na. Karang di ang duwan dako galimpyo lagi yung tako tong. Di ba ni paandar ka tong sangat law. Huso gani. Amo paghuso to. Oh, lahat ka kung agi to. Gagmay pa man yan, di man pwede kuan. Kagdagan pa gani. Mago ako subukan ang karon do sila pwede na tama sa do. To si mana kami tagon. Ay, doon si mana pa masiro ni. May pa sulit dala na mausa. May pa ato di mo na ron para ni kaugma ni kapit ni mo ugma okay. Makaibaw kag pila imong Panginoon. Patrabaho ra man siguro na niya ugma siguro. Mauman ra na niya ugma. Kabalo naman siya pangina, pangitag pila pangayo. Ipakuan og pilay kapen. Arong yato na matrabaho. Nya ni kadto ni mo nig Sabado kaya mao tong kuan, hapitar tong napay usang tungag sako siguro kung kuan para ka tigdano na ning igo. Libo mo adlaw ni dek. So, databaw ka ure. Di nang kapil yang gandong patag ba. Kanin pa pakuag kabaw. Patag ba di patag. Oh, mao ba na ato po ni Sabado para masturyahan. Dum apte ko. Gusto mo ako mo ang kay mo ko kotay so na ko kanunan. Di wa po kabaw. Ay problema daro kanay sangan ho na og panak. Bisa ba ka magbano na. Dagtig pala dai ko dagan magbaka sa tikyo. Bakan tikyo. Wa ko kaano. Tagpila kay kabaw anay baratom suro kabaw anay. Kabaw. Pili. Tagong kabaw din kapait nga pista. Di kanang ngate pa. Ngate pa. Depende sa na makapalit kag mga nati siguro mga 35 ba no. 40. Dito. Abrato ba sa mo re 30. At yung injo, lami yung injo kay brato dapit yung injo mahal kabaw ning uniliman. Na Yung injo problema lagi nagbaklay pa do. di magsakay kag adong nabay truck mahatod pilter kininto. Kabaw. Nice. Kabaw, nang palita ang paradahan ng katigbian ng pati kay lamay mahatod kininto pilter. Dami lang natay kagulong kabaw masugo-sugo na to ba. Dahil lami ditulog na kabaw ni kay lami balhinan na ibabaw na ho. Ato ba tong nahan? Oh. Oh, ta. Amo alam na ingon ni Sabado para makuha. Sangat daw may ana ni. Sangat daw di budget ani. Daw, man. Di man malimpyo tanan eh. Pila adlaw niya? Utso na. Utso. Utso. Way libre. Libre lang. So, ako. Ako ay libre, depende. Sabot lang mo na libre, 1,000 mo lang ay libre. O pwede rin na trabaho Lunes niya. Kasi may siya mo na no. Angay og kuan mahuman ang turtol didan. Oh, manon, turtolo ni tanan unja. Pa sa pasublay ni at hapil mo. Apa terapia niya? Oh, gagawa ka ng kusuguan? Muapaw? Ilawom?
Luto ra ka blata, ang nasagi nga kaya. Ah, labiyananan jud dag baha ani day. Ikan ato tubig, norte atong sawang ato. Ani tanang guan tubig. Pati itong kita bukan to tunay basa kung latikyo. Oh. Ani kadong ini tanan. Amo basa. Ang ngay na hang wapay lang agyanan na to. Damo ho. Pagkilin dito ko. Ani tanang kadong. Sapo din ng basak ani day kuan. Basta mahadong tungal na makali kanang na itimbaha Lumiya din kanog kabaw. kanding. Kanang kabaw, damak-damakan kanang kabaw. Brato ng kandeng no. Ang gato, kanding. Nay bitmil palit kan. Palit ay kandeng sunod. Libo. Patakko. Oo, 1,000 na. Palit ay kanang bae bag kuan. Oh, duha ka buo kay buto ba? Eh pasabsab to ring tagod. Ay, hawan na eh. Hawan na guys. Na na. Nay hawan din na dako na. Murag. Gikan na to suba ginawa nimo. Yang lain bang, kanang bawa na ano na kay ani kanang ani sabot kaso ligo. Ani dana na guba may ko ani malata na mo happy man Uy kandeng baligyan eh. Ni kandeng baligyan eh. atong induha to lami ko induha tong brato pag makaling Mahal to. 3,000. 3,500. 35 ang mahal. Bawa ka ng kanenson? O yan, o yun. Kaya kaninabi kaning inson. Lami nag tag-ug tag 1,000 ra pa tag 5 buhok. Oo. Kaya tulong mo. Ayun mo, palimahan mo yan ang hinahan ako. Ibaligya na laman. Oo, may Okay, 1,000 palito naman 1,000. Sabi yung kanding kay Big asa tukot na kay Big tayo, may tanong na. Lagi niya bali ni mo ani ba niya ni payad kag bitsen niya ni bako kag baha ba wala luta. Ano po ito run up ba? Run up. Pila ka buhok? Yung mga duhang 2 galon. 2 ka tumbuti, 2 ka buti run up. Nakakuha na kag si area. ay kuban na to. Ato ibabaw? Ay tuloy na eh. Ah, Kuban ko dali pa na kag bato to. to. Nabuho na? Nabuho na? Ay, Ay, pwede na nakuhanan. Ang problema na yung mo siya mupalit daw ka ng pang-CR bitaw nga set. So ano na pag maglukdo to siminto. di ba bato ay? Ha? Di bato daw to ba? Ay, bato pero darong po. Okay, humukon ng bato ha. Ah, nako. Maro pa ni ingon pagbalik sa Sabado yun na nakabuho na ka. Kaya na pa ni Dan das kang lamia dali ka dali balik-balik dong eh. Wa mo gi. Bato mo yung big sadaro. Wa aso ko kahibaw. Amo sa barangay? Yan ang papel nito. Mura gikuha naman siguro sa barangay. O dito yung bag. Kuha mo yung papel. Kaya pagka kay patay. Kaya pagka kay ringan ito. Lain man nagtubo ang hybrid. Eh, ano na. Atos to nga oh katong nas to nga malamig tubo. Ano na murag Pagbuano ano ba bagat tapo pagital mo ba? Ay
Ako na po na yung kutuhan. Kutuhan adlaw. Kung sa hybrid kay sakop ali ang tanong mo kay kabukal mo po pwede o. Ano wala yung pilo tag dike dat. Tagwa na hubke. Wala mo mo. Ano po niya, malam po ano. Inag so kung ano man yung ibot mo kay kamas man yung kuko man yung ana ibabaw kay pugtol mo na. Kamuras na. Gahiyon na yuta ano? Tug po na pangalabot ko. Dili ditong lapok ba? Ang kanang iluyo niya ta. Wala mahal tumal po ito. Di sunod na lang magtagaw na to lang ato. Alami na po kan so dili karon naman ni nana. Kani mo tamna ni kay makita na po. Mao ba ni tagdanan? Mao di tagdanan ni to. Ah, kanay today. Kami may tiglaro kay sa na god. Kani god. Mao ni na ini kay 15 og timbaha. Ah, okay habog siya gud. Oh habog man ni na. Ato mamagi to. Hangir ni. Kasi ato mo agi na ng tubig itong ubos. Ari ana, di ba? Mao ni niya tagdanan. Di naman ni. Pagkukul ko sunod. Ang maano. Pero nang ko na kanti mo. Usa ra sa mundo to ya. Katod sa ligid. Pero ni kumahal mo. Ah, nya muna men to. Ikaw lang may hatod, nya ato lang may Sabado ah. Ako lang may paibaw to. Pabawon lang man daan mo to ka. Ron, Tangtangan ang daan ligid na pa pero mapuil ko tanan ba. kuan jud tanan narong kapoy ba kasi magguba na po pag alsa no. Ningon di surog magi pag dad-o ni kung sa ini bay kay Rong editso na. aron Pag matagalan na ba? di na di ka makingin. Di na ba kay kay nga sila gagamang atis kay kado magpo na platbar ni gamit. Na gasimpol mo na sila kaande airport. Bulhot. Da? Oh. Pila isang bulot. O po ko mo tanan mo. Tanan mo yan na. Ang ilag basig mo palit si ma'am. Oo. Punta na ba pila? Ang problema lagi sa pagpasod na po ana patagal sa. Ha? Makatagam kay itong turtol kumalsa. Sadaan naman. Lai may tagnay kasada. Sadaan mo na tingali ni sa ane ne. Sadaan na. Lami to tunay daan kay. Dakto. Dung ba? Doa ka raw na piano. Oh. Siguro mag istorya mo. Bisa ko mga alas 10 Sabado ka man to ana ba? Kana pong na ako ba? Okay. To ako pa tungag sako to. Oh, muntik uli may Sabado to. Napa pa inana to do kapak, pero mo mag sanay ba itiwas pa ba to nimo? Katumpuan na lang. Katumpuan na lang kadalian mahinog. Oh, katumpuan na naman. Kato na lamang daan no? Katumpuan. Hybrid. Murag dugay mo to na stock. Gibuhat makato nimo daan. Buat daw sa oras. Di pa og iyan po ato lang kamagama ato bay. Oh. Di murag puti to. Murag puti to kanin niya may puwa no. Di ato lang pag siguro ato gama ba. Di mo ka to hybrid. Murag dili to hybrid, murag narto sa kuan. May ilhan man to nimo manara man sa gawas. Magamit ra to. Angay pa to, angay to buwad pa. Buhat pa to. Ah, dali to buhat. Dinili kay mo ni buwad mo sa oras ni. Puan to kag tingani asa makapagbuhat ni puro mabakilid. Le pag anal pag agpas ka na lami na patag na oh. Asa are-are? Oo. Ah, to nay lamig sagbot. Wala may. Wala mo po ni tubig ini awa o. Awo de. Ani na. Iwan na tubig. Asa ya? Wala to. Eh to naman to nya pangutana og pila tanan. Oh. Siguro naman na kayo makatrabaho ka.